and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Ang yawa nga gustong maangil. Dito tinuod kong sulti sa una, oy. Nung sabyak ka. Karoon mo'y tinuod nga suraan ka. Ay lang kabalakas yo. Sanong na lang yun. Karoon yun dayon. Kay ako'y bahala nimo. Aron sugton yun ka ni Mirasol. Pangag sa ilang. Come on! Busit. Busit yung pagkaputanga. Ya, sao man na to iniron din. Nga naman kay court order. Paminaw, Joe. Dili ko gusto nga masabuag pa ning isiwa. Ngadto sa uban. Labi na gyud ngadto ni Mirasol. Kaya kung may bawan ni uban, nga gipang-imbargo na nga akong mga kabtangan. Basin na niya glaino nila sa pagsabot. Maingon sila nga, nabangkarutan ako. Aw, wala na sayo na din. Kita ra. Pero di ko mo surrender ini. Yan ang mabawi na ko ang tanan. Ya, saman. Kato to plano. Ato tunday nun? Ayon sa. Lisod kayo kung maalanganin ta. Nagkapabor pa ron si Mr. Alvarez. Pero sagdi lang. Paabot mo sa akong signal. Alanganin pa kayo ron kung ato nang himuon. Dining ato karong nga sitwasyon. Kailangan nga makakita kita og maayong binta ini. Ang mahinungdanon karon nga wa gyud mulikoy nga istorya ngadto ni Mirasol. Kay dako kayong kauwawan ako kung mahibaw-an sa tanan. Ug magtuo sila nga nabangkarutan ako karon. Aw, ay blima. Kalaom ka na ko na din. Usa na lang makaluwas na to ini, Joe. Kana, kung makasal na niya ni Mirasol, sigurado kong mabalik yun na to ang atong kahom kung makuha na niya na to ang mga bulawan. Reglado din. Naaryo permis mong luyo. Biyati ka biyan. Salamat. Salamat kasi mong pagsuporta na ko, Joe. Ug una gid unya kang mabulahan sa tanan nako mga nindot nga plano, Joe. Ug moabot ang higayon nga ang tanan muluhod na unya nato. Ilabi na gyud na si Alvarez. Okay naman ko tayo, bisag dili siya mo tambong. Wa man tayo mahimo kay iya man sa nang katungod. Unsay okay? Para nimo okay. Pero para namo ni nanay nimo dili gid na maayo. Panhian ng imong anak tintay, ha? Aron ato kini masabutan. Ay da, na istorya na to nako siya gahapon dire. Pero hugot na gid ang desisyon ni Riming. Ug ato na lang sa siyang respetuan siyang katungod. Pida gid oy. Buang magitingali ning babayhan na. Na. Di na lang ta musultig bati dire kay magkubot na. Ay, Okay ra tayo, uy. Di na lang nato himong issue si Remingkod. Nakasabot pa sa ko siyang punto ba? Og dili sa dato siya madiktahan sa iyang pagtuo. kanang babayhan na no? Maorganay lahi na itong kinaiya din he. Kusong kay mo supak-supak. Mula yung korek. Pasag din na lang lagi, tay. Ang importante nga dili ta magdinumtanay din sa ato. Sira maginagdumot. Wa man ta masuko niya. Pero nga lang, ingon anak maginang iyang batasan. Ayaw na lang lagi naghimo ang isyu dire. Ay, Dawato na lang nato nga ingon anak gid na si Riming. Di man ta kapugo sa iyang desisyon. o sige. Bahala na siya sa wayon siya sa mga tao. Total, siya naman siya madaot sa libak niya sa mga bisita na to. Basta kay ako, wa gyud kauyon iyang gipakita niyang batasan. Dili lang ta angay masuko ni Riming, tay. Wa man ay kaso ba kung dili siya mutambong? Sam ka. Ang importante nako nga maayo ra gyapon ang among relasyon. Bitaw, mo na importante mindset ba dire mindset. Iyay. Di na lang tanian ang mga bati nga istorya nga mauna ni makapabuwag-buwag na to din he. Ipalabay na lang na nato god. Makalagot. Sige Lagi kaglagot. kay simbahan ko.
Wa pa lang ko magkapugong ay. Diya, Makatilaw siya sa akong kasuko. Pugong lang ko. Hangyo lang gid ako ninyo, tay, nay. Dili lang gid nato kontrahan si Riming. Unya, siyo, siya naman nakadesisyon na ka. Bangag sa ilong. Oh, come on. Abi ni motor. Karon pa ko batiag kahadlok ining imong gihangyo na imo nako. It's the first time of my life sentence that I'm afraid. Unsa mataw imong kahadlukan? Unsa biya ka? Ha? Ay, nahadlok ko kay sukat masukat. Wa pag ko kasuway. Anang mangulitaho ko. Ay, mura nang gingon nga ang wa pagkasuway panuway. Kang buha nga. Kaya anghel ba ako? Anghel ko, I'm angel. Panuay. Yung nga, way kadlukan. Usaray imong ikadlukan. Usaman? Di ba, yung ka usaray imong kadlukan? Oh. Ang pagpatuloy. Ayaw sama niya. Di na lisod. Tudloan ta ka. Usaon man be, usaon. Nga, ingon na ni ha. Ingon na no. Ah, Kanang magatubang na mo ni Mirasol. ah. Imo siyang palabtikan o mga nindot nga pong. Maingon ka niya nga, maanya kay siya. Nya, malipay ka magkakita niya. Nya, wag ka magkasabot sa imong gibati. Nya, ingon na ba nga, kuhan ba? Ingon na ba nga linya sa istorya ba? Bangag sa ilong. Ang kamon. Di ba mo mag-uwi kayo? Uwi man, Tor. Nga, Uwi. uingon ko, ana. Pobre, uwi para nimo kay wa pa magkakasuway. Muna gitawag og diskarte, mga patukob ba? Patukob nga istorya ba? Mo sabiya ka? Mura magsugurano ni Parigi, ni. Diskarte, pre. Kasi ang buha nga, ni. Pero di ka makalitan si Mirasol kung inon ako si ana. Ah, Ay, natural nga makalitan. Kay siyempre, makasabot man sa dayon na sila nga midiskarte na ka. Pero natural, imo magyun ang sugdan pa sa pagpakigsuo niya bangag sa ilong. oh, come on. Unsaon na ko siya sa pagsuod, ha? Saan mo pagsuod? Dad-on ni mo siya, dad-on ni mo siya chocolate. Chocolate? Oh, chocolate. Kana bang naay almond kay paborito ka na niya. Almond? Oh. Ay, muna'y akong gingon ni motor. Oh. Nga problema kay nang watay kwarta. No money involved, even one centavo. Bata, problema. That's a problem. Kung sa may atong ipalit og chocolate nga, di kaliso magay nagpalit og bisag purol. Sagdi lang so. Ambot bang Di ganahan na to na ko, problema ho ng kwarta. Na ako'y nahununan. Unsa man, purol? Unsa man Ano ba? nahunahan nimo? Sudlo na to ang among bahay nga way makakita na to. Ha? O kinahanglan nga makalusot na dito paingon sa tunnel. Kay tuwa dito sa underground na ko taguy ang usa ka kaban nga bulawan. Bangag Oh, sa come ilong. on. Sudlon yun na to. Kinahanglan yun siyo. Kay kung makuha na to nato, labing siguro nga mabulahan yun ta ug di na ta maglisod sa paghimo sa itong misyon. Bangag sa ilong. Oh, come on. Delikado gini ay. Usaw man na to pagsuod dito nga wa magkakayawi sa inyong underground. Naibaw ko kung asa tagoy ang yawi siyo. Naara sa mong kwarto ni Mirasol. Mao to'y unang sudo na to rito. Ang among kwarto. Tuwa na mo gibutang ang among secret vault. Ang yawi. O kung makuha na to ang yawi, sigurado na nga makasuta sa underground unya. Ug makuha na nato ang daghang bulawan. Bangag sa ilong. Oh, come on. So ito pa magkakas mga agianan nito. The way, ha? So ito pa ka. Aso. Basing mo kanta na lang niya tag my way, ani. Suhito yu kayo ko. Kay ako ko'y nagpa-design sa mong bike niya to. Ako rin ibaw sa mga sikretong agyanan dito. Bangag sa ilong. Oh, come on. Oh, sige. Be, ato na ning planuhon og bayo. We will plan this. Aron, kita masipyat sa atong misyon. Is. Ha? Usay is. Sige siyo. Plano na ito nagmayo. Kung unsay maayo na itong buhaton, bangag sa Oh, ilong. come on. Ming, Naunsa naman ka, nga ganihara man kang murag wa mahimutang. nata ko'y isulti nimo ba nga importante kaayo. Unsa man? Kuan ba? Secret lang ni natong duha ha. Di ko gusto nga doon nila masayod ini. Ikaw rin akong sultihan ini. Bahay man na sa unsa. Bahin ba ni Paulo ba? Kaya nga naman des Paulo. Kuan ba? Ambot uy.
Sa tinuod lang, gikulbaan man ko bahin ni hangtod karon. Kay giunsa man di kang Paulo? Kuan man gud Ming. Nagpaila man gud siya nako nga siya kuno si Arturo. Unsa? Arturo? Oh, siya kuno si Arturo. Nga dugong na Arturo siya. Matod niya Ming, ang espiritu kuno ni Arturo misud siyang lawas. Uy, kakuyaw kud ana. Kanusa man siya misulti nimo ana? Actually, duha ka higayon gyud nga misulti siya nako nga siya kuno si Arturo. Anong nasuhod man sa na siya una-una? Ambot lang Ming uy. Nagsago lagi ni akong gibati ron. Nahadlok ko og naglibog ko kung tinuod ba gid ang iyang gisulti. Anong libugon masad nimo ang imong kaugalingon niya? Nga nakailaman ta kung kinsa siya. Pero Ming, mutuo ba ka anang ingon nga kanang ingon anang istorya nga ang kalag sa tao musod sa laing lawas sa tao? Na, di gyud ko mutuo anak mir uy. Mutuo hinuon kog nayawaan. Kana bang nasudlan og daotang espiritu? Hala, mao ba? Pero sagdi lang, alang kabalaka og ingon nga istorya. Ako'y makikistorya ni Paulo kung unsa na iyang gipanapi nimo. Sa tinuod lang no. Maong miingon ko nga wa ko makasabot sa akong kaugalingon. Kaysa diha man kong gipapiyong ko ni Paulo sa akong mga mata o gihikap na ko ang iyang mga kamot. Mura magit og tingog ni Arturo ang akong nadungog niya. O niya, iya kong gipahinumduman dito sa among soroyanan daplin sa baybayon kani adto. Nga dili gid mi magbuwag hangtod sa hangtod. Ang buot nimong ipasabot nga mura na kang nituo sa iyang kisulti nimo? Ambot uy. Hangtod karon nanglimbawt pa man akong balhibo sa iyang mga gipakitang lihok diri nako. Og naglibog ko kun nganong nahibaw gid sa tanan. Imposible kayo nga ang tanang gagmayng detalyes na hitabo na mo ni Arturo kani adto iyag yung matubag. O gani, mas nahinumdum pa siya sa mga kaagi na mo ni Arturo. Sagdi lang. Ako ra lagi na istoryahon si Paulo. Salamat kaayo, Ming. Gusto lang yun ako mahatagan o katinawan ining tanan. Kaya nahadlok yun ko. Wa ko makasabot sa akong gibati hangtod karon kun angay ba na ko siyang tuhuan. Dur. Ni aram day kanini. Muamba ko gamay. Oops ta. Ni aram day Wala stuntman. Abi kog tuwa ka sa Kristi na limpyo. Ay, wan nidagkot ra ko din nisyo kay akong giampos Ginoo nga mulampos unya ta sa atong mga plano. O come on, time pa una. Kita kayo ning balita, Ron, ha? Ha? Kita kayo ni. Siyam na. Did you see it? Oh, you read. Basa. Uy. Hala. Unsa man ni tinuli balita asyo? Kuyawa ko dan ni. Tiwasa basa. Continue. To be continue. So hito ko inisyo. Naibaw ko ang tagyaan ng Villa Casa, silas Dindo. Pero kurat ning balita kay bagong tagyan na day ang mga Alvarez. Bangag sa ilong. Basa lagi. Aron sa ingon, magkakita kas tanang detalye. Detail. Okay. Tiwason o niya na ako og basa siyo. Ako na ning hipuson ang daspan og silhig. O come on. Kuya uning balita. Kung lain ang tag-iya sa Villa Casa. Villa Casa, dili Villa Casa. Villa Casa. Unsa pa may laing negosyo niya ni Dindo. Nakasingit kit. Aw, karinderyahan na lang unya na siyo. Pero makaingon sab ko nga Mayra tur. Mayra. Si Mayra. Mayra kay naibaw kay ko sa istorya ng kasa. Uy, naibaw kay ko pangag sa ilong. O come on. Sa magina istorya na. Kanya to pa na siyo. Tungod na sa bisyo ni Dindo, mo bitong giunay to niya ang kaugalingon ng amahan para makalusot siya sa tanan niyang tulubagon. Dako man kay na siya sa iyang amahan kaniadto. Bangag sa ilong. Oh, come on. MB. Si MB. Mau ba? Grabe ginakadautan si Dindo. Mao bitaw nga nakapanghupaw gyud ko siyo. Kung nganong kana pang tahasa ang gihatag sa Ginoo nako. Kay kung naibaw pa ko nga pinakalisod yun og delikado kay nas Dindo. Uy, kuli kayo nga mausab gyud siya. Lucio, Paulo. Oh,
come on. Ming! Uy, ikaw mo na namin. Bangag sa Oh, ilong. come on. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!